may adlaw din nato, no? So may buntag dia kung nakita man nimo ni siya sa akong mga video, sa mga vlog. Naan siya special talent nga gitaguan. So siya si Carl Edison Burasca. aka Kai. Siya mo'y pinakabata manulaay og longboard. Bisag kuyaw kayo ang longboard. Pero iya yung gipakita ang iyang kaisog para lang gyud sa iyang sports nga iyang nahiligan. So mao na to ang saksihan sa karon nga video nga unsa ba gini siya. So mao siya atong interviewon siya unya. Usa na to siya interviewon. Tan-awon sa nato ang iyang highlights about sa longboarding diri sa Cebu City. Several bad puns later. Ako ay si Alj Edison Burasca alias Kai, 12 anyos, nulaay longboard. Unsa ka modula, kailangan mo gamit gikaog sapatos, medyas, para mupilit ra ni ka slide mo ba? Kini ra mupilit ni sa board. Ina may liya. Kini nya okay po pang sliding ni. Pilit mo gyapon ni liya. Mura. Nya. O kini pong packs. Nani palitan mo slide ka. Na. Itukor na nimo nya mo slide ka. Na sa ni kabaming, itukor na nimo kung paada ka. Ne, kinuha. Nya. Pina-important gid sa tanan, kini gyud ang helmet. Kung ba ka kay helmet? Ba? Lala yun. Kini po, gana ba? Kini po, kini, gamit po na. Di mo palitan yung board ah. Kini, na Don Carlos na. Don Carlos ang board. Pero kabalo mo guys, murag guba-guba na. Kay sobra kadugay na niya ni. Mga pila ni ka years? Mga 2 years. Ano? Magpahimo mo board sa itong nga kuan shop. Don Carlos. Don Carlos nga shop. Na sila yung mga board dito, pwede sad kang pa-design ang kan. Unsa ganahan mong design. So nara sila dito. So imong ligid. Okay pa na imong ligid. Okay pa na, madala na. Sa usap pa na kagamay, madala gyapon. Mihilis na. So, Suoto na to ni. In 3, 2, 1. Few moments later. let's go guys. Jersey number 6. A few moments later. Ngato na mi dito sa kuan. Bulak, mura na mi. Langar, bisit, tali, bulak na. Go run! Bulak National High School. Anong ginagawa mo?
Tulak natin, tulak. Asa na nakuha mo? Meanwhile, 2 inches later. So karon guys, mga tanong na to si Kai guys sa atong unang question niya kay. Pila imong edad nga idolize nimo ang longboarding? 5. 5 years old pa ka katong nasa picture nga katay unang kuan diri ka ng tournament diri sa Manlapay. Moto siya. Ano niya longboard murag lingaw dagway. Mao to. 5 yang edad nagsugod siya og idolize niya ang longboard. So sa atong ikaduhang pangutana niya guys. Excuse me po. Pila imong edad nga nakat-on na ikag longboard yun ganang murag ni duwa na karsada bisag delikado. Pila imong edad? Maybe na akong edad kay ako nahuna mura na makaya na gid tatanan ba? Kaya na. Mao to guys na sugod siya kat og longboard na yang edad. So bali na punta sa ikatulong pangutana. Sa maong panang pangutana, kinsa imong pinaka-idol sa longboarding? So sa pinaka-idol nako, Pedro Escarda mo gina pinaka the best. Usa may nahatag na ni Pedro nimo? Tigid. Wheels. Usa to nga brand, usa to nga wheels. Init yatag ni Pedro nako. Ini. Thank you kay to Yoyo Pedro. Salamat kaya to. So, mo to yung pinaka-idol si Pedro. So bali na to kaupat nga pangutana. So kani, so unsa na nga lugar nga imo ang naadtuan? Nga kanay mga event sa longboarding? Sili ra. Pero naka-join jud kag mga tournament dres Manlapay. Free ride. If mama, di ba masugot mga to kung kuan god laing lugar ba? Kasi niya mo disgrasya ko. Sila ko, bata wi ko, cute lagi kong nang it's a prank. Kuan ba kay kong nang ato, pwede kong bata, mo hindi ko sundan, kasi disgrasya niya ako. Una na ka supportive batang mama, ug papa. Sana para nimo nga bata ara nga nakat-og longboard. Para nimo safety ba or kadlok bang longboarding? Hadlok oy. Manalitan mo disgrasya ka. Ngilo ka na sa panglabas mo. So lagi ko na natumba ko tagak ko sa makilid. Kada motong na undang ko 2 days later, ang hama na suko kay natumba ko. So, arin na sa kalima guys sa pangutana guys. Isip usa ka bata unsa may imong ikasulti sa ubang mga bata nga modula ani nga longboard nga klase nga sports. Kwan lang sip ng mga bata kailangan gyud magdala gyud mag helmet. Kung first time pa nyo, helmet gyud pinaka the best. Kasunis, mga jacket kanang magabaga para hindi ka gusto mapangos. Ana gina. Gloves, ay ning ani. Mo naman kong gloves mo ni kong munig mo gid kong sulod. Kailangan nimo kanang katong tag-asa ni. Ay kuto puring hari gid ba? All. Bita na mga landiat, sprite ka na mga spray skate shop. Ano? Para safety lang gid ba? Na magkani kag helmet, ane packs, sapatos, og uban pa. Random. That's all. Thank you. Maora to. Daghang salamat sa kung nagatana ko ni. Ay lang mo kalimot og like, share, comment, and subscribe. Support the locals. Let's go. In 3. Thumbs up. 1. So mga to guys, so daghang salamat sa mga pagtanaw. Salamat sa tanan kung nahamon mo ning video. So kung ganaan pa ka ma-update sa atong next video, please like, comment, share, and subscribe. And ring na rin yung bell button para ma-update ka kung manatay bagong video nga i-upload dito sa YouTube.
So sa mga Bisaya diya, shout out yung tanan sa mga taga Manlapay ug sa itong mga kailan ning bataa, sa mga amigo niya. Shout out diay. Di na to ni dugay ning video. So see you sa atong next video. Kita-kits na ninyo dito. Ang tabunan na to ni 3, 2, 1. Ako lang. Let's go, man.